Welcome back to Born to Praise TV channel. We are created to praise and worship God. Pulong sa Dios na ito pag tunaan karon mga igsoon, may tungod sa atong pagtuo, pag-ilaya kaniya, o gili, tungod sa atong pagtuo, pag-ilaya kaniya, nagdala na siya o kalipay. Malipayon ba tayo, Jesus, kamuntagon? Ako malipayon kayo ko tungod sa kaayo sa Ginoo sa tibuo. Si Mana, ilagi na itong nag-vigil ni. So nakita na ito nga dunay ganun kayo mga dalunggan na nakadungog. O wala yung posible sa Ginoo once na makadungog ka, mutuog yun ka once na mamuhat si Lord. Ingon mo sa gahapon, pagkadaghan ng tao, tutindaghan na mga tao, mga gahapon, mga igsoon, o ako mga pag-ampo sa tumbuhi ng Diyos na katong nga mga pulong na natisok silang kinabuhi, dili may mulabay kawang kung kita kanunay nag-ampo atong mga kalag sa mga tao. So, ato paningkamutan nga sabihin sa atong gituuhan, sa atong buhi ng Diyos, kinahulan sa tanan natong pagabuhaton, magdala ni kalipay kanato. Mga igsoon, ato inunduman ang pulong sa Ginoo atong nilabay na Domingo, ningon ang iyang pulong, we should be faithful. Ang kinahanglan tayong maging matinud-anon. O ang ikaduwa, we should remain faithful. Kinahanglan tayong magpabilin na matinud-anon. Kung nakitaan mo, nailhan mo, nasinati mo ang pagkagamhanan sa Ginoo matod pa sa kanta, mahimo jud kang matinud-anon. Mahimo jud kang magpabiling matinud-anon kung nasinati mo ang gugma sa Ginoo. Nasinati mo ba? Kung nasinati na ito, mga igsoon, dili na makahatag na ito pagpakgam sa itong pag-ida, sa itong buhi ng Diyos. Kana, kung nasinati ni mo, kana, kanunay, mudulog sa itong kasing-kasing ang kalipay, mga igsoon. O tungod kay ang kalipay na asulod sa itong kasing-kasing o nasinati na ito, mga igsoon, makasulti yun ta, God is faithful. God is really faithful, mga igsoon. And God is good. And God is love. And God is merciful. So, kung mauna natatak sa itong kasing-kasing sa itong una-una, di yun ta maukang sa pag-alagad sa Ginoo. Di yun ta mahilayo sa pag-alagad sa Ginoo. Ang mahitabo, kanunay nato siyang isip. Ato siya kanunay pangitaon. Kanunay nato siyang gugdon, mga igsoon. Kinala niya, wala tay hatagang luna ng kalibutan na nga dilit nato maila ang Ginoo. Mga igsoon. Muna, sa atong pagkinabuhi, adlaw-adlaw, ato hinumduman ang color nga gold. Ang color na gold, dili pa sabot na ka na nagkwintas ka o gold. Mabisag asa na nanimoy pamutang, dili na mao. More than that. Ang pag-ila sa Ginoo nato, more than. Yan ang mga butang ng kalibutana. Tun kay ikaw, yan yung treasure. Kaptangan ka sa Ginoo. Tun kay kaptangan ka sa Ginoo, yakang gitrisyon mga igsoon mo na kakanunay na nato inumduman, nagihigugma ka sa Ginoo. Gipangga ka sa Ginoo, gihigugma ka niya, o wala na nalimot ning kalibutan na ang tanang katawan na kaila nga ang Diyos na higugma sa tibuok kalibutan. Apat ang pangutana, nahigugma ba ang mga katawan sa Diyos? Muna, mga igsoon, kung imong gitreasure si Lord, gitreasure po ka niyo. Tung kay siya una, nagpangga niyo. Then, ato natimanan, na yung anak niya yung pag-ila ni Lord sa tua, sa Diyos sa tua, hinumduman na nato. Then, bisan pa taniwala ni ana nga ang Diyos may gugma, kung siya una na igugma niyo, still ang atong mga mata kulangan. Still ang atong mga pangandoy kulang. Wala na itong gipangandoy si God. Wala na itong gisik si God. Ito kay kulang ragyapon para na ito. Bisan siya makahatag sa tanan. Bisan siya tigpamaagi sa tanan. Bisan siya makabungbong kanimo sa tanan. Ito kay gamhanan siya. Ito kay takiya sa tanan. Still
kulang para nato. Mao na nga nataptapan kita sa kangit-ngit. Ngit-ngit ang atong pagkinabuhi. Tun kay nataptapan ang atong mga igdulungong. Nataptapan ang atong mga mata. Nabutaan ang atong mga mata. Instead mo sikta sa Ginoo, ang kalibutan ang atong gipangita sa kanunay. Ang kalipay ni kalibutan. Mao na naghari nato ang sala. Ngit-ngit ang sulod sa atong mga alimpatakan. Ang sulod sa atong kasing-kasing puro ngit-ngit. Tungkay ang atong gibuhat puro dili makapahimaya sa atong buhi na Dios. Ang gilantaw sa atong mga mata dili makapahimaya sa atong buhi na Dios. Ang gipaminaw nato dili makapahimaya sa Dios. Ang atong gipakyaw sa atong mga kamot dili makapahimaya sa Dios. Ang ato ang gibuhat dili makapahimaya sa Dios. Mao na ang tanan na kasala ug nahilayong sa gugma sa Ginoo. Munang bisat unsa og sampit, dili na makadungog ang Dios tungkay nahilayo ang tawo sa Ginoo. Muna, muna itong hinumduman ang kulor na itong once na naana, ngit-ngit pa sa tanang ngit-ngit ang atong una-una, dili na makasabot sa pulong sa Ginoo, naghari ang sala. So giginanglan nato nga do not die. Mapabalik ang atong relasyon sa Ginoo. Muna, si Jesus. Nagpakamatay siya dito sa krus sa Kalbaryo aron makabalik ang tawag, amahan ko. Dagang tao na tawag, amahan ko, amahan, dili na mga tubag. Why? Tuod kay gahari ng gamot nilipang ang kangit-ngit sulod sa kasing-kasing. So bisan perte panimugitan sa buntan si kagtawag, amahan ko, amahan ko. Dili kadunggon tuod kay wala na ibot ang nasulod sa imong kasing-kasing o sulod sa imong alimpatakan. Muna ang giginalan tango ila sa atong Ginoo. Nga mo'y nag-una sa iyang dugo dito sa krus sa Kalbaryo para lang nimo, para nako. Aron nga ang iyang pag-ila nato nga kita ang mga pinangka, kita is more than gold, kita iyang gitreasure mabalik. Kung kana, mutuo ka sa Ginoo. Kung kana, nasinati mo ang pagkamaayo sa Ginoo. So kay kitang tanan na kabado naman niini, nga si Lord, ang Dios na higugma sa tibuok kalibutan, og nasayod na puta nga pinaagi nga nahilayo ta niya sa Dios yata ang gipakamatyan sa ayang siyang buntong anak. So naata nakigbalita sa Ginoo. Then in that way ang pinakapulami mo nga sala maputi sama sa balhibo sa karniyo. Tungod kay naputi naman na tungod kay nituo na nga ni Jesus Christ og gi-undergo nimo ang paghugas, tungod kay ang color white nagsimbolo nga gihugasan na ka. Sa atong pa, nagpalubong ka dito sa tubig in order malimpyuhan ka sa tibuok nimong kinabuhi. Malimpyo ang imong utok, malimpyo ang imong kasing-kasing, ang imong pagkinabuhi, malimpyuhan. So sa atong pa, duna na kay konsensya kung makabuhat kang sana. Sa niyang makabuhat kang sana, muukun-ukun na ka nga imong manaipadayon o dili. Sa dihang malimong dumani mo, magihinluan ka sa tubig, pinaagi sa baptism, ikaw mismo muli kay sa pagbuhat o sala. Una, importante nga mahinluan ta. So ang tanan ba, mahinluan na sa tubig? Kung doon na nato, wala pa nahinluan sa tubig, importante kayong mahinluan kita. Tun kay si Kristo mismo, yan dergo o baptism. Next, kung nahinluan na ka, naka-undergo ka na, you need to grow. Wala siyang color green. You need to grow. Dili na tayo mag, sige, pagpalik sa imong hibuat na sala, yung ana, dili. Tungkay na ka. Nakaagi na ka ng gold, nakaagi na ka ng black, nakaagi
Why? Ang imo na lang ipadayon kaninga kulor because you need to grow. Kung saan mo na ito pagtubo? Kung wala ka talahintuan. Kung saan mo na ito pagtubo? Kung wala na ito nasinati si Jesus Christ na siya nagpakamatay dito sa krus sa Kalbaryo, ita mo tubo. Kung saan mo na ito pagtubo? Kung wala gamit na ito giribuhat na mo mubalik siya presensya. Pinaagi sa paghugas. Una nga, ato na agyan ang tanan. Karon ang ato ang nasinati ang pagkamaayo sa Ginoo ug malipayon ta tud kay ni anam na tao tubo. Itubo ba ta? Kung itubo ta mga igsuon, luyo sa mga nasinati nato ni Simenahuna, still makita unta sinong dagway ang kalipay. Luyo sa nasinati nato ng mga kaguol ni Simenahuna, makita unta ang inyong pahiyom sa inyong mga dagway. Pero nga nung guol man ang inyong mga dagway, kung guol ang inyong dagway, wala ka na kasinati sa kaayos sa Ginoo. Kung sa inyo ni Lord, rejoice in the Lord always. Wala siya nag-iyon na mo, rejoice na nga kung nakadaog ka sa inyong nilagaan. But always, sa itong pabisan may bagyo o wala, bisan na ikamatay o wala, you need to rejoice. Ako, malipay, galuk-sulok sa akong kasi-kasi sa kalipay kay nakauban na ito si Dayan o si Kay. Gabay pa kayo na, dili. Nagsolo si Ate Mina. Thank you, Lord. Dalay ko na itong buhay na Diyos. Gabisan pa, dugay nga, di nagkita, magkita, ragyapon. Kaya nga naman, ang Diyos di pa maagi. Di pa maagi siya, nagsuon. Muna, dadon ko kamo sa pulong sa Ginoo nga ang pagtuo nagdala og kalipay. Naginom din hi sa Romans chapter 5 verse 1 to 11. Naaba mo yung mga Biblia? Ato dumanan og basa? Romans chapter 5 verse 1 to 11. Ato dunganan. Next on Born to Praise TV channel. Sunod sa atong kasing-kasing kun ato itutok ang atong mga mata ning kalibutan. Ingon si Lord, itutok ang imong mga mata. Thanks for watching. Please do subscribe, like and share.